everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Dili ko din eh, Dave. Dili ko gusto magdugay din eh. Amo na dili ko makaginawa sa kagamay ng ako nahimutangan karon. Dili ni mo'y akong pangandoy, Dave. Nangandoy ko mapuyo og mas dako pa sa mong bahay ni Lola. Nangandoy ko nga mo asinso. Ug dili kay mas musamot pa hinuon og kalisod kaysa among kahimtang ni Lola. Dahil sa anak ko nimo, maningkamot ko. Mangita kong trabaho. Nangita magkatabang si Noy Roger sa iyang shop. Ako nang suwayan. Trabaho ko dito matag kuman sa atong klase. Ako niya, tibok adlaw ko nga sa Domingo ug Sabado. Hapit na sa mga atong graduation. Mas makakita niya ako tarong nga trabaho. Mabuhi rin yapon tamo sa akong anak na eh. Mabuhi, pero lisod. Amy, sorry. Kinirimatag ko nimo sa pagkaroon. Ayan na pagsikikilag. Magkadaot na sa tong anak. Isaad ko nimo. Wato na ko ang tanan para ninyo, Amy. Dong, Nay? dali na po. Nagukad na po. Oh, Nay. Dali na, Day. Mga una ta. Pasensya. Nangabahaw argay ng kanon ninyo. Pero lami man sa nang bahaw iparis sa sardinas nga gipreto, di ba? Imi, day. Kaon, day. Di ba na maayos mabdos ang magutman? Salamat. Ikaw din, Nay. Manako, kamo na lang. Kaon na mo, kay unsa nang orasa, oh. Giat lang mo na budiha, kay mo adto kas merkado, ha. Magpalit kog basuha na to unya sa panihapon. Amping, Nay. Magpalit kog bulin daw unya. Ang uban, kilahon, niya ang uban atong ununan. Ay, lami man ang inununan nga bulin daw nga pahubsan. Sige, Nay. Nakaw na. Tubod ng laway na ko na. Bataaw. Sige, pangaon mo diha. Ay ko ninyo gabae, oy. Sige, Nay. Lamia huna-hunaon sa kinilaw o pinahubsang inunulan nga bulinaw eh. Murag ubay-ubay kong mahurot ini nga kanon niya. Sige na. O malaki ka mukhaon. Ikaw na. Gusto ka? Hungitan te ka? Dili ko. Sige na. Dili lagi ko! Imong giwakling akong kamot. Nalagpot ang kutsara. Galit ka akong punitang. Ilisan na ako ang imong kutsara. Galit. Tiara. Sige na. Ikaw na. Okay, ikaw na lang hungit nimo. Di na ako mamugos kung dili ka magpahungit. Dili ko mukaon, anak. Ha? Dili ka mukawag sa tinas? Mukaon ko, anak, sa una sa wapa ko mabdos. Pero karon nga mabdos na ko. Bisan unsang klasiha sa isda, di ko ganahan. Ludon ko. Lakip sa lamas. Labi pa ko na mapagod og maayo. Lainan ko magtanaw kung mapagod gud. Luod. Makalagot. Wala ko maibaw kung ano siya kung ganahan ka noon. Day. Ikaw mukhaon ko. Ikaw naman sana kong isuka. Makalagot. Nagkasabot ko. Pero karon raman nanga pamanggod ka. Wala ko makasabot sa kong kaugalingon. Maglagot ko maguna-una.
Kabuangon ako ning atong kahimtang karon, Dave. Ali, dayon. Salamat, Jen. Unsay ato? Nakabalit ako nga na ako no sa inyo si Emmy. Oo. Unya, manong murag wa man na malipay imong hitsura. Lipay eh. Lipay kay ko pero si Amy lang. Murag naglisod pagid siya sa pag-adjust. Dave, natural ra gyud na uy. Kay lahi ba kining mangipon na lang ka? Usa pa sad, mabdo si Emmy. Daghang kay nagdili isabtan sa iyang kaugalingon. Kahibaw lagi ka. Natural, may mga manghud baya ko. Unya ingon mas mama nga makalabad ko no sa o ang magmabdo sa una. Kay pataka ra ko diktar ang bata sud sa tiyan. Daghang dili ganahan kanon. Daghang dili masabot nga pangayoon. Yung anak gid na. Mao nga kung si Emmy gani, sa puton gani siya, sabot na lang ka. Nan karon, nagunsa man ka dinhi? Kuan. Maikog unta ko maingon pero Jay, sabat niya ay. Karon na lang ka maikog. Sige uy, sulti unsa uy. nag-un-un gud si nanay. Unya maikog sa ko nga musulti ni nanay nga dili mo kaon si Amy. Mao nga mangayo na ta ko kining sudan sa inyo ha. Unsay sudan ninyo ron? Lilatan nga manok, gikamunggayan, gikapayasan. Oh, kung may sobra dyan, hatagi ko bi. Bisag usa lang kahiwa. Bisan para lang ni Amy. Aram mo kaon siya ba? Ha? Kang Emmy lang? Ikaw day og sinang ana, walay labot. Mas palabihon lang ako si Amy. Karong higayon na. Ug usa pa. Daghan na kaayo kung apilan pa minimo si nanay. Okay raman mi. Mga oras mami bisag unsa. Si Amy na lang gud kay kuan pilian kay siya karon sa pagkaon eh. Sukad na nagmabdos. Ay, okay, sige. Pinangkakit kaaya ni mo si Emmy, no? Sobra pas pinangka. Lami ako kahimtang ni Emmy da si Mundughan, no? May kay siyang pagkahiluna. Kung dili na siya, mahimong mo puli. Graag ni mo manulti eh. Sapa di eh. Basta mo na to. Bisag para lang ni Amy ba? Please. Sige, sige. Sige, ato na ko. Kay basig mangita na ko. Salamat, Ana. Kumitsya ra to, Dave. Pero dang tinuod. Kayahay ni Emmy. Kung nasayod pa lang siya, kung unsa siya kamahal ni Dave. O kung unsa ko kasuya nga nakunahuna. Murag di na kini maayo. Human sa graduation, kinahanglang makaapas namin ni Papa sa Manila. Kinahanglang makapalayo na kit ko nimo, Dave. Aron maka-move on ako. Kalisod ining ako rin mo ay naipagbati nimo. Ug ikaw, hinigala lang ang gibati diri nako. Dahil Jen, salamat ining hihato di mo sa bawas manok ha. Eh, mga una na ta diri. Ay, ayaw na lang nang uy, nikao naman sad ko. Gipahatod lang gid ko ni Mama ana dinhi. Salamat, Gina. Why sa pa yan? Hi, Emmy. Kumusta naman ka? Okay ra. Sige. Ato na ko. Tiwas lang magkaon. Lami ba kayo ng inyong sudan o? Kinilaw. O inununan nga bulinaw. Lami ano, uy. Ay, maumanggali nga mga unta. Dali. Ay, ayaw na lang nang, uy. Nastila na bata ah. Ay, naunsa ba? Mura maglaing tao. Dili na ba? Din ko diri. Sige na, magtapad ta. Ay, kinilaw ako. Matilaw ko. Dugay na kung makakaon ini. Sukad lang nilarga si Papa. Ay, kaun-uwi ba yan ni bata ah. Nagibutangan ni na kung kanon ang imong plato ha. Putangin na lang sa nag-inununan. Ay ginarte diha.
Kay bawo kung dako kagkaon. Grabe siya. Mura lang man naway, pero nanaway na di ito. Kalami. Sakto kay sige aslumon. Nya, ang kahang sakto sad. Parisan pag itining inunan nga bulinaw. Kalami. Emmy, sige na. Kaon niya. Kini lang sabaw ang iya ha. Mas maayo man ni kay yung nila pampagatas man kuno ni. Matod pa. Ay, Diba? tinuod. Pero kining o sa bulinaw, mahay masadi kays mga bata nga, mag-ulang mukaon og kanon. Mao biya ni dukdok pa na ko sa una, na bulinaw, nya isagon na ko sa linugaw ni Dave. Makapabright biya ko nun eh. Ay, maudi ay nga bright is Dave. May mo sang may giliwatan lang gid siya. Na, di man kahit ko makamao sa estudyante pa ko na eh. May mong siyang amahan siya naliwat. Pamilya na magita, di ba? Dili tingali mo ikalain ang kung mangutan ako kung hain karon ang amahan ni Dave. Ha? Sukat man good. O wagi may mahibaw o makakita sa iyang papa. Patay na di iyang papa? O buhay pa? Hain din siya. Nagkita na ba mo, Dave? Wa. So wa pa mo magkita sukad. Wa sa ka ma-interes o pangutana sa imong nanay, no? Kung hain na ang imong tatay? Amy. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!